Now sa pikas bahin mga kaigsunan, aritang Bong Revilla kay kinini ang kita mga Pinoy no. Kinis Bong Revilla mga higala usanis na priso kaniadto sa kasong pagpangawkaw gihapon kay na involved ni sa pork barrel scam niadtong Janet Lim na pulis. Tuluni ka mga senador ang nga priso. Senador Jinggoy Estrada, Senador Juan Ponce Enrile, Puria Tandog, o kini si Senador Bong Revilla. So, nagkatilaw ginigsuod sa prisuhan. Unya karon na involved naman sa mga higala ining flood control project. Di, balik na po ni prisuhan ron. Bida, tulukibon kini iyang kalaki. Unsa man ay wala siya mutagam atong napriso na siya? Naanad na sa pangawat matod pa sa aligasyon ining kwartas katawhan? Or nitagam na ni siya unsa man wa kay mga politika ani nga involved? Or di ka nga gihimo sang sacrificial lamb kay daghan na nangayo nga mga tao nga gagmay ra man ning among isda nga nakuha ining flood control investigation kagaya sa mig dako-dako. Straight to the point. So kini Bong Revilla dako-dako isda na ni kay na senador man ni. Pero karon dili ni sa active nga senator. Ano human man anak pildi man siya. Last election. Og wa pa ni mapildi, at least incumbent gyud siya unta. Napildi man kasi magdahom no ng Bong Revilla ron mahigala gikan sa pag-eleksyon. Kato pag-eleksyon atong kwan, wa may nagdahom ato nga kwan abi man nagbudaog sa Bong Revilla kay artista god. Yan hisugbo mga kaigalaan ang iya pang kontak niya sa Cebu may galasi kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nagpatuusad nga siya mo'y haod Garcia Country ang Cebu. Tinuod to maginiphanay kag mga mayor, maginiphanay kag mga congressmen, maginiphanay kag leaders tuan ni Gwen. Ang problema na ang mga subuanon ibaw ani mo mga bright na mga voters ba. Ang katawhan gyud mo inihukom. Natong Gwen Garcia may galang mapilde siya. Nato milabay ang eleksyon. Naapil po na si Bong Revilla. Ay pa man TikTok ng Gwen kanadto. Pero karon ni ano man ni. Na-involve mas flood control kaniyo. Kada asa mo tong TikTok nila dong. Ay ba to pagkita sa kadali dong. Aman to dong names. Kaniyo. Nanay to karon budots man ni. Bong Revilla, Gwen. Muna, isa. Oh, posa. Muna, oh. Pag-eleksyon ni, last election. Napas Gwen sa Kapitulyo sila, sayaw sila. Huwag isa magdahong ng slanduhan ng kapildi. Isa man yung babae usag kauban na day, tulo mas na day. Si Bong Revilla, si Gwen, kining babaeng nakapuha niya, naka-short o blue. Kini day ilang kauban nga nag-TikTok. Ato sa unahon ni TikTok kay nga sa tasa, nindot ba nga, happy moments ba nila. Kay gabi, gahapon may galang murag sad moments tong kang kuan. Kang Bong Revilla. Ha? Paitong niya mutangan gahapon. But katong, kani. Di, padong na eleksyon, si Senador Bong Revilla, si Gwen Garcia, o kini day babae, actress din Actress nga si Beauty Gonzales. Okay. So, may pumdag TikTok sila Budots-budots gani Bong Revilla, may pumdag sayaw. Napasiguin may gala mo, budots mo saan Bebe, atong paminaw, no? Lower. Asa ko na names. Kini names. Sige ko na, be. Nandito na si Bong Revilla! Money mahigala ang iyang kwan part ni sa iyang
kini niyang materials pag-advertise ang kaugalingon atol mga higala sa padong eleksyon. Pero karon, human sa kalipay-lipay ni Bong Revilla, napildi man siya. Naguban silang Gwen nga nangapildi. Kani si Gwen Garcia kanadto, kung man kay daghan may mo pa-endorse ani kay mo lagi Garcia country gukuno ni Cebu. Ang tanang mayor iya, ang problema ang mga tao nga mo'y mobutar mo'y dili iya. Diha nang laay. Nagsagol ko na laing partido ang pa-endorse si Gwen. Si Bong Revilla, katong uban pa, asa ko si Kiko Pangilinan day, apil pa-endorse. Asa ganito Risa Ontiveros ka na to. O, inana ba? Kining politika, lahi sa gid mga higalag kuan. Timplada. So, kini mao pa nilang pagbudots-budots before election eh. Wa na magsilbing budot si Bong Revilla. Kaya kani adto may galandagan si Bong Revilla pagka senador. Wa oy, ang uban tagbaw explicar may galas mga tao nga butaran sila. Tagbaw mga higalag diskurso, Bong Revilla sayaw-sayawan lagbudot sa. Pero karong eleksyon na wa magsilbing budots. Mura nagkaana ang mga tao kamatsyo ndakin. Kaya hasta ganis si Willie Revilla mi, nga sikat kayo mga sukitig paminaw, wa po magsilbi. Wa magsilbi. Nya, dakong faktor sa tong pagka daan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dito sa International Criminal Court. Maputoy dako, may galang factor. Na atong pagtagad mga kagilaan kay kagahapon, nigawas gyud ang warrant ni Bong Revilla. Doon na siya kaso kanadto panahon sa Pinoy administration na priso na ni. Unya nakagawas. Ang pangutana na ba? Wa siya mo tagam? O naanad na siya? Doon may dangata na. Naanad siya pangawat? Kay na priso naman ni panahon sa administrasyon may galang Pinoy. Nakapuyo naman ni priso ano sa mo. O naanad na siya pangawat? O nitagam na siya? Unya doon ay lain nga motibo aning pagka-prisuha. Mao ni dakong pangutana mga sukid di paminaw. So, kadto panahon na pork barrel issue to. Niadtong 2014. Ang karon flood control project. Pagkaibaw ni Bong Revilla nga nigawas na ang warrant of arrest gikan sa Sandigan Bayan kagahapon day buntag. Nigawas na ang warrant of arrest. Ni surrender si Bong Revilla may gala. Kagahapon atong atos ang tagapagtagad ng video dong names kani. Sige, asa man to? Nanay siya audio? Sige ko no. Mao ni. Sir. Saan naman yan ang salo? Saan po tayo, sir? Saan po tayo? Okay, mo ni may gala. Ang pag-surrender ni Bong Revilla mga sukit ni paminaw. Ang paita ni kini naman gini salida in town mga sukit ni paminaw. Tinuod naman gini nga kinabuhi. Sir, any reaction po, sir, based, sir, sa lumabas, sir, na warrant of arrest? Would you like to say something, sir? Relax na relax. Relax. Wa mo tubag. Bakta sila. Asa man ni padong na scam krami? Padong. Okay. Post adong gamay dong. Nani say video pod nga nangayo sa tabang sige before ana. Kana nasa sakinan, kana day. Napa sa sakinan ato kunong mo na papadong pa. Ang kani ato ni player pag-abot na niya. Sige. Step by step sa kuno ta dong names para nga makuan gyud nato. Kana pa sa sakinan nangayo ni siya kuan nga magpatabang siya sa mga pag-ampo kuno. Bebe atong pagtagad mahigala. Kini nga portion mga kagalaan hatod ka na to sa G-Detox Plus Herbal Capsule og alas 9:32 na matimilan nga kadunay daghang mga toksin sa mong lawas maong dili ka regular nga makapagawas imong hugaw dugay ka mahilisan og mabutod ang tiyan makasinati sa insomnia kanunay nga makasakit
magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o lutang-lutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems, o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa mong lawas aron maangkon ang may panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Sige, sa diha pa sa sakyanan, kay surrender naman siya. Pakibaw niya nga doon na warrant of arrest, labot sa flood control project, ni surrender siya mga higala sa Philippine National Police dito sa Camp Crame. But pagpadung niya dito, nagvideo na siya og nangayo ni apil sa katawhan nga iampo siya. Dato paminawon sa kunodong names niya. Dahil ato isunod ni kanang pag-abot na nila. Sige kani kunodong names, okay? Nasakyanan. Nakatanggap po kami ng impormasyon na lumabas na yung aming warrant of arrest. Nakakalungkot po, parang wala yatang due process. Pero ganun pa man, haharapin ko to ng walang takot. At alam kong hindi ako papabayaan ng Diyos dahil wala po akong kasalanan dito. Hilingin ko lang hingi ako ng panalangin at patatagin niyo rin po ang aking pamilya. Hindi ko po may paliwanag kung ano yung nararamdaman ko sa totoo lang. Napakasakit po para sa akin at para sa aking pamilya. Hindi lamang po, maraming salamat. Okay, free sa posa dong. Kining pagkasultihan ng Bong Revilla, maminaw kasi ang tingog may galang murag yung naa sa salida gyapon day. No? Murag na salida pero tinuod na nga kinabuhi karon mga kagalaan. Nang hupaw siya mga sukit tig paminaw ug ang iyang mensahe mao nga iyang atubangon kining maong kaso nga wa kunoy kahadlok para niya kay matud pa niya wa say kasalanan ani ug nahibaw sang dili pasagdan siya sa Dios. Kay wa say kasalanan, wa say sa niini. Ug matud pa niya mahigala sa iyang pagpanghupaw nga murag way due process. Straight to the point. Kana ha sa side ni Bong Revilla. Murag wa kuno parang walang due process, yan ang hupaw na sad siya. O naghangyo siya og pagampo alang niya og alang sa iyang pamilya mga kagalan. Maminaw kas tingog ni Bong Revilla murag yung nas pelikula no. Ito ba mga salida niya bitaw sa una dahil itong mga kwan? Sa mga salida ni Bong nga mga kung naghanag salida na sa Bong Revilla. No? Perting mga ngilngiga. Katong iyang amahan pa yun, kato si Ramon Revilla Sr. daghan tong sa salida. Kinipon mahigala si Bong Revilla agimat, no? Mas ngilngiga. Ha? Wa gid magsilbing agimat ining kalakiharon. Ngilngig man tong agimat day kay mga gahom-gahom sa na day nga do na say anting-anting ina na, no? Ug tinuod man nang agimat, wa gyud katabang ni agimat ron. Naapatoy ang panday. Pero katong ang panday ko anto siya salida to ni Fernando Po, gyud mga higala. Inumdum ta si Fernando Po, di na si FPG ang probinsyano, Fernando Po Jr. nga mao usas mga pinakasikat nga artista kaniadto. Kanang batang Quiapo, Fernando Po man na. Pero karon gi dunay version ana si Coco Martin. O kani sila daw Ramon Bong Revilla Jr. Ngilngigan na iyang ang panday ni, ano? Ang panday asa man tong ang agimat, ha? Na siya man po yung ingon dahil nga kahit butas ng karayom, papasukin ko. Ato lang agi katawa may gala pero kung tinuod magaling ning kasuha nga nangawat sa kwartas katawhan siyempre mingon kita da mirisi nimo. Pero og dili da lahi po ng istorya ha. No? Kay kini mga kagalaan tawa. Sa agimat mo ni agimat. Agimat nga salida.
So dito siya sa sakinan mo ra gyud og naklaro sa gyud nimo ang iya mga higalang kasakit, no? Kasakit niya kanang pagpanghupaw niya day. Dili naman scripted, lahi man tong scripted nga. Salida may higala sa sine. Kani dili na scripted taon. Nasakitan siya, nagkapanghupaw in taon. Si Bong Revilla, ato paminaw balik ko no dong, Names? Nakatanggap po kami ng impormasyon na lumabas na yung aking warrant of arrest. Nakakalungkot po, parang wala yatang due process. Pero ganun pa man, haharapin ko ito ng walang takot. At alam kong hindi ako papabayaan ng Diyos dahil wala po akong kasalanan dito. Hilingin ko lang hingi ako ng panalangin at patatagin niyo rin po ang aking pamilya. Hindi ko po may paliwanag kung ano yung nararamdaman ko sa totoo lang. Napakasakit po para sa akin at para sa aking pamilya. Lamang po, maraming salamat. Okay, so gool kayo. Si Bong Revilla may galaan ni maklaro nimo sa iyang facial expression, sa iyang tunada, sa iyang tingog, o sa kasakit nga daw gikan go si andughan kinahiladbang kasing-kasing dayken nga nakapanghupaw gid siya. Kana duhaning nagdangatan ako tinuod ning maong kaso gyud. Okay, mirisi nimo. Ha? Mirisi nimo. Pero kung di ni tinuod, butang ta lang, gihimo sang sacrificial lamb aning kalakiha, di po lalim. So pag-abot niya dito sa Camp Crame, asam to tong video pag-abot sa Camp Crame dong names, ato ibalik ko no dong. Sige be. Unsa ni natabo gisugat sa reporter dito gipangutana wa gyud tingog sa Bong. Ha? Sige, kani one. Sige, sa audio ni. Sir. Saan naman yan ang tawag? Saan po tayo, sir? Saan po tayo? Patigan na ito. Napasabiyo. Mones Bong Revilla nagbaktas padong sulod sa Camp Crame, ang headquarters sa Philippine National Police. Sir, any reaction po, sir, based, sir, sa lumabas, sir, na warrant of arrest? Would you like to say something, sir? Relax na relax. Okay, pause adong. Pause, tama, pause gamay. I-pause lang. Kana kay padayon to player to taon. So kinigi pangutana sa reporter, amot unsa to nga reporter, di ba to nga taga Remenday mo ra kato tong kauban sa Manila. Would you like to say something? Ganahan ka nga musulti o doon na kay kasulti ani? Wagin sa matubag. Moro tong iyang video sa sakinan nga to interview siya ra gyud mga higala. Ginamit ang iyang social media platform, so isulti siya nga para niya nakapanghupaw siya. Unya why due process matud pa niya. Og matud pa niya mga higala iyang atubangon nga why kahadlok kini maong kaso. Og nagtuo siya nga ang Dios dili siya biyaan kay wa man kuno sa isa ani. Naghangyo sa panalangin pag-ampo sa mga tao para niya o sa iyang pamilya. Mao ni ang iyang mensahe dito sa kinan, pero pag sugat sa reporter wa na motubag day. Murag kuan siya no. Wa na sa motubag. Okay, ato padayonon ko no names. Sige ko no dong. Saan naman yan ang tawag? Sir, any reaction po, sir, based, sir, sa lumabas, sir, na warrant of arrest? Would you like to say something, sir?
Relax ng relax. Wa matubag, padayon ang pagsuod. Diyos kampo, nagbaktas. Oh, maruto siya ang kuha na dong. Maruto siya nga video. Yun sa gawas. Okay. So, nasa scam krami o confirm mga higala ni DILG Secretary John Vic Remulla nga dito gyud si Bong Revilla alas 8:15 kagabi dito sa Camp Crame. So, mo ni mga kigala, no? Nigawas ang warrant of arrest pagkabuntag, ni surrender si Bong Revilla pagkagabi alas 8:15 dito na sa mahigala sa Camp Crame. Misurrender siya pinaagi mga kigala ni Police General Jose Melencio Nartatis, ang PNP chief, mga sukin tigpaminaw. O kini nga kaso, sa iyaning kaso sa malversation and falsification charges. Straight to the point. Mao ni, involved siya sa flood control project. Kay siya maoy palusot inimong budget didto mahigala sa Senate. Mao ni ang koneksyon ani mga kaigalan. Tong sigutag tiwasahan man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Straight to the Na atong balikan mga kaigalaan. Kini si Bong Revilla, ang kaso ining malversation and falsification charges. Gi-issue ang warrant of arrest sa Sandigan Bayan 3rd Division. Ug unya, why gi-recommend nga bilban? Straight to the point. Why piyansa ang gi-recommend? Delikado kini. Puyo sa bilangguan. No? Wa may piyansa. So while magdagan ang hearing, wa pa ta mahibaw unya sa final na gyud may gala panalitag maprobahan gyud matuloy-tuloy na niya kapriso. Og ma-acquitted siya, priso gyapon sa karon kay wa may bail recommended. Nan kumo file ni sa motion for bail, pwede sad. Pero dakong debatihono na himuon na siyang abogado. Of course, bisan unsa nga mga remedies nga available, himuon gyud na siyang lawyer. Pero sa pagkakaroon priso, si Bong Revilla mga higala. Kaso kini sa 92.8 million flood control project sa Pandi, Bulacan nga unsang pagkitabo ang way nakita ang project. Kalag kini project ka. Ghost project. Sa papel na ang project, ang kwarta na pero nahanaw na ang kwarta, gisod na sa bulsa ni. Unya ang project wa ikita. Naras papel. Sumuna nga kauban niya nga naisyuhan og warrant of arrest. Mga engineers ra ba? Kini si Engineer Bryce Hernandez o si Engineer JP Mendoza. Si Bryce Hernandez ay gipanguli niya ito yung GMC nga sakyanan, mahalang mga sakyanan na. High-end nga mga sakyanan. Giuli na niya pero apil sa nagaw sa warrant ron. O ning nitabo mga sugiti paminaw porbida. Di malalim ni karong kalakiha sa ilang pipe pero mga kawatanda na sige. Mailasan.